Well, una sa tanan, dili na sakto ang ilang giingon na 3,200% increase sa real property tax. Mu-apply lang na siya sa uban lugar. Pero kung muhisgot ka sa tanan nga mga area diri sa syudad sa Sugbo, tanan mga luna diri, dili makaabot og 3,200%. Gani naras mga 100 to 200% increase ang kasagaran sa mga lugar diri sa Cebu City. Ang dako kay nga increase nga tingali moabot og 3,200 mao na ang SRP o ang uban mga high growth areas. So kanang ilang giingon nga 3,200 sa tibuok Cebu City dili na tinuod panglingla na, no? Ang tinuod yun is only about 100 to 200% increase. Okay. So, tens amani posible nga ma-implementar o yan nagpapasar ni Council. Ha, unsa to? Kanos amani posible nga ma-implementar ang 100 to 200%. O yan na pinapasar ni Council. Posible na ma-implement next year pa. Kaya amo pa mang ipasar ang maong ordinansa. Unya pirmahan pa mas mayor para mahimong balaod. So most likely after publication, it will already be in effect sa sunod tuig na sa 2024 na. Oo. So ipatawag po nato ni ang mga negosyante o mga stakeholders baka ato sa public hearing. Human na ni Agi ni patawag na ta pero kani sa bag-o nga proposal magpatawag na pud ta because kinahanglan maguta nga maminaw pud no sa unsay mga komentaryo, unsay mga suggestions, unsay mga ideas sa atong mga taxpayers no. So muna nga sigurado gina nga magpatawag ta og public hearing but as I've said we already conducted our first round of public hearings niaging tuig no nya amo pa gyud ning palapdan karon kay nailis naman nato ang ubang provision sa maong ordinansa na may mga adjustments. So we will have another round of public hearings kay para makapaminaw gid mi sa sentimento sa mga tao. Kanos man ta Kanos man tan tuiga nga last nagpausbaw sa real property tax? Well, ang akong nahibaw-an the last revision was in 2003. No, and then I think it was implemented in mga 2006 man if I'm not mistaken. So kung munang istorya ka, hapit na 20 ka tuig, wa gyud ta mag-usab sa real property values sa mga yuta diri sa syudad sa Sugbo. Muna nga I think it's about time panahon na gyud nga ato ning ipataas. Gani ang BIR halos kada tuig ilang ipasaka pirmi ang ilang zonal valuation no sa mga maong real property tax. Ang Cebu City hapit na 20 ka tuig way ilis-ilis. Unya karon mo increase tag 100 to 200% in 20 years. Gamay ra kaayo na considering nga in 20 years ang balor sa mga yuta sa Cebu City wa na moingon sila kag mga 2,000 3,000% increase na from 20 years ago. Di ba? Unya ang atong gipasaka is only 100 to 200%. So para nako it is a very it is very tawag natong fair nga increase ug kanang 3,200% di gyud na mo apply sa tanan, mo apply lang na sa SRP no for among others kay ang SRP man gud sa unang panahon wa mo gunay balor gud, wa mo gunay building, tapad ana dagat. No, so at that time ang value sa SRP 2,500 kada metro kwadrado. That was 20 years ago. Karon ang Baligyas, Ayala ug SM kanang ilang gitukod diha tapad sa SMC side 350,000 kada metro kwadrado. So ato ginang gi-increase kana gyud ingon na mo na maabot og 3,200%. Pero kanang residential areas nga naa sa syudad sa Sugbo wa gyud tara gyud na sa mga 100, 200 to 300% labing dako nga increase. And that increase is very reasonable considering 20 years ago pa ta nag-revise sa atong tax schedule. Moingon ba mga negosyante nga bag-o pa pinaka-recover sa among negosyo gikan tas pandemic dako na kanang 200% nga increase unsay ato ikatubag ana Vice? Ang akong tubag ana mao ra gyud ni kanang
ngano kung atong ibaligya ang atong luna, panalitan atong ibaligya atong luna, ang pinakataas gyud nga kantidad mo atong pangayoon. Let's say ang atong luna 100 square meters, atong yung ibaligya og pinakataas kay atong i-value at pinakataas. Pero og mubayad na kay tagbuhis, umingon sad ta nga pinakaubos pod. So asa man ang fairness ana? Di ba? So ang ako lang sad nga let us kinahanglan fair pud ta sa gobyerno, fair sad gyud ta, mas maayo man sad na nga mo increase ang value sa ilang mga luna kay in the event nga ilang ibaligya, pwede na nila magamit as basis for the sale of their property. Di ba? Oh. So muna akong giingon nga it's also time nga 20 years ago. So for 20 years ang atong mga negosyante, ang atong mga taxpayers naka-enjoy na sila sa ilang discounted value sa ilang real property kay wa may usab-usab. So karon it's about time no nga ato gyud ang ipausab kay para mo reflect na sa sakto nga valuation sa ilang mga yuta. Oo. Ang